mà giờ ta bóc xưa ăn vào tí xưa ra khi thôi ta bóc mà vàng củ rằng Hey everyone, welcome back to my channel. How are you all? Good morning. Tapos si Phung baca inong kacini tok na tok to ni basa kumaiza. Lekale basarak macam-macam kay beautician na ang kata friend mangka. Jika nung bono tawan di dong bono ni friends ni bujang na alay tawan di do bumabay susang no Jikunos susaka ni jikuno nang tani bawa buka 먹기래 아니 야 되돌아 발동 갚래 Sabula yang tuh kutung dong ani kungrai togo ektu pol frungi mai mai sung nai di tok besar obo mawai nai thok kai adar jago ang mai mai sung dong panok bai khanta baji mai mai sui be kai ang ektu fresh ung no Oh my god, ani Angel barakhayo bukuk di sajak. Angel! Baca Angel, baca. Good morning Angel. How are you, baby? Hai. Tiktok sa basa. Nih. Angel. Macam nih tak sama-sama. Mama, nukongni, sini nungi kinti kayo. So, ni bagoy, mama. Oh, wabujuk, wani ingkolani teka. Guys, sini tokni. Basa ka ang ano katang friend mo ka. Water, 시장 무스카, 셔티, 아와키 시장 무스도. Oh my god, গরম, এত গরমে এখন বৃষ্টি পড়ছে। পড়ছে, ওয়াতে চলাকা, ওয়াতে কা। মামা, যে ঠান্ডা অঙ্গ। I love. Onem mo jangdo. Mama may hinjang mo ati sijak ay. But I love it. Ang niya, buksasi kanal kukulo. Ani kanal ati sijak ka. Ani kanal ati sijak ka. Jangan
떨어져요. 완전 맛에 다들 부족하. 안 맡아놔. 언제나 맡아놔. 알 것도 네 집에래. Oh my god, what is? Oh, the place. Stick. Can I stick? Mama lại ui ra ta thẳng ra. Sini nong ni. Masakawatin kay sarugo. Mama jadi tabok siya ang wati siya sa hinay. Tabong mama bayang pujang mo. Aram. Oh my god. So good. Tabok wati ni siya ka. Ang tuhal ko rin no kasinay. Pizza. Mama, wati siya ka. Mama, wati siya ka. Ano po niya de? Ano po diba? Tok sabi sarap. Wati ka 언니 먹으면 Kena. Dabok, tuhal ko rin no bisiyo ka. Ang tabong ng bisiyo paisapin. Kataraw mama ekto kam kalayo. Ang tuko pa yo, whatever, takay ka. Sini to ang pasarong nung krangle. To ang mabot niya sa ka ang wakle. Sini tokman ni tokte kumay ka. Tani ang wate sijakay. Happy enjoy yung ka. Dimpa ang wate sijaka. Nahambay cara-cara ni video na may kalaki ka comment kay. Umay na play na bye. Bye,